Pre, Ay, may hapon pre. nalagay mo. Ito yun, ninyo ko ano eh. Nalami gamay tuyo si mga pre. Sa may tuyo dahil nyo di ay. Wala ra good. Yun ang mangutang rami ba bala gamay lang. Mangunsa mo? Mangutang lang ta namin Ihati. pre. Grabe ka, gwapo bago. Maganda ang motor ninyo. Pre, ram gud ya pre. Sa mura mo di kay. Mga pre. Wala mo to pre. Grabe, wala. Makoy budget ron pre bay. Ah, grabe bala gamay lang good pre. Di kay gamiton nun ako sunod kuan ba? Pahirma gud di pre. Gamay ra mamong hirmon pre. Load na gani ko ron pre oh. Pero matanda pre. Grabe eh. Dili ko kapahiram lagi sa inyo nga pre. Sa Gamiton gamay ng lang. kwarta pre. Pa, no, manghiram na gud tag 2,000 pa no. Wala pa ni mo dong. Pila Pila ra? 2,000. Gani, Gamiton pila ra na naman, kanyo 2,000. kabalo mang dali niyo. 2,000 ra na pre. Mo pa din ang kadalo karon raman mi kay nagipit mi ba. Ang sunod na lang lagi pre. Pag nakoy bakante magpahiram ako ba pag naaba. Muli na lang kita ningali ta pa. Uli lang ta jong ngayon sa. Pairam nito pare. Mol magani mong barkada na. Ay dili. Uli ta jong. Dili. Basta bayaran ni mo ah. Bayaran lagi na ako na ani na lang. Bayaran ako inig sweldo. Sweldo? Oh, inig sweldo na ako. Sweldo. Nabli kay trabaho. Wala akong trabaho pero mangita ko. Pero matadya pre. Perman na. Ani na lang. Bayaran ako inig pagka Domingo. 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 Bantay ka, Domingo ah. Domingo ko lang. Oh, Domingo Domingo dong. lagi. Domingo pre. Domingo na ko, sureball na Domingo. Ay bitaw ha. Domingo ha. Domingo, bayaran ako na Domingo. Sus, bulbo. Oh, hindi dahil yun. Para man din yun. Pahiram, hindi ay dugay pa. Salamat pre ha. Domingo. Pre ha. Oh, Domingo ta. Oh, lagi. Ito na may. Nga, kami na may. Salig ka to mga naong nga boss. Nagdua gali ko gani kay sa una nanghiram po nagamit sa ko ang sapatos. Wala giuli. Ang mugos mo na sila god niya. Pag dili na ako pahirmon kay mamintik og balay. 1 week later. Ya ati Domingo naman di ay bay. Nagtuon ako to si pare sila ha kay maningil sa ko bay. Puti kamay, nindot yung kinabuhi pa no? Goods kay kayo Shot bang, cheeser lang sa okay. Pakurot na itong tanduay. Grabe mo hatag tubig naman yung mga hatag jong. Oh yeah. Ay, wala may Wala na dyan, di ba? Sige lang. Basta kayo nakainom taron. Goods kayo no. Hubog kita ron Celebration ba? na to ni Ron. Oh, Muna yung celebration ginatawag na to. nga banding sa father and son. Ay, na turon pa no? Sortihay ko na to kaya nakautan tag 2,000 ka marki ba. Ayo. Ayo. Uy, Marky! Pas, Marky pa! Ay, marki. Ay, pre. Dali. Uy, Marky! Shot. Ay, mingas yung pag-abot ay. Lagi na minom. Daghan di mo kwarta di ay. Ay, katuman yung kuhan. Gipaksian na ako gamay ito yung gipahiram bitaw ni mga 2,000. Good gamay. Gamay ra ni. Nakahurot ramig junior niya ang Ah, pre kanang Domingo naman jud karon pre maningil ang unta ko ba? Domingo. Domingo maningil ko katong sa 2,000 pre kay Domingo man to yung ingon kol ba? Domingo pero akong buot pasabot ato pre. Sunod Domingo man. Naunsa mga maningil naman noon ka marki. Grabe mga Marky nga. Pre kay naingon mo kay Domingo pre kay Niingon kog Domingo pero buot pasabot na ako ato. Sunod Domingo. Gani, kulat ra gud og bayaran ka marki daghang pag Domingo ba. Ay klaro di mga maminaw. Domingo sunod Domingo. Salamat ka gyutangan pa ka namo. Pagbatog ka ulaw Marky kay nagbanding-banding mi diri ba? Happy kay itong papa ba? Unar ko isim botilya ron. Ulaw na kay mi diri ba? Gani, nya, sige na. basig kailangan ako ang kwarta mga sunod adlaw ba kay kanang ipalit na og gatas pud sa ko ang kuan ba anak ba? Oh, sige. Di balik lang, sige na, lakaw na. Kadistorbo mga samang banding ay. Opang. Asa man Cheeser lang ni. City na puto ko. Sige lang pa kay napay may bilin din. Hubog lagi taron ay kabalaka. A few moments later. Yate. Hapit na mahurot akong pasensya ning pare ba. Ako na minuy kasaban ni noon nga siya nangutang. Bastusa bata oy. Sige lang, pag dili pag na mo bayad na. Makita na jud nila kung unsa ko maglagot.